Unsa man po'y hubad aning nataw ta sa Mayo 7? Kung ikaw nataw sa Mayo City, buutan ka nga pagkaanak. Kunya, mag-uulsad ka kung sa'yo nahitabo sa imuhang mga ginikanan, maunga dilit jud kanila magpabadlong. O plano nimo nga makahuman ka sa imong pagtuon, kay mutabang ka sa imong mga igsuon, o taas kag pangandoy sa kinabuhi, nga gusto nimo nga makapalit ka og sakyanan og balay, og maayo ka sa trabaho, linya ka aning dapita, og usahay babaon ka, dili ka magpadaog, og saputon ka, dali rasad ka maulian, og ang imong ginikanan mag-agad diha kanimo sa imuhang mga desisyon. Og bahin sa gugma, malangan sad ang imuhang kaminyuon. Og pag-ampo lang kay aron makakita og bana or asawa nga karong. Manay hubad sa imuhang Mayo City. Ayaw kalimot sa pag-like ani nga video nya, i-share pod, and then click subscribe para makahibaw mo na aming bagong videos. Daghang salamat!